Ato ko bakery. Lunes man, ting ayuda. So, o niya akong napalit. Kita nito. Agad-agad. Oo. Ah! Tara. Tabi ka, Juno. Pari na katakot sa akong naong. Ang libo po siya akong kanong ani. Snack ni snack. Parang ko sa apple ni. Kana. Kanina lang ako kanina. Gambe guys. Lamig ka dyan. Lamig ka dyan. Nag-bake pa nila, freshly baked. Ilahang mga cake, mga pastry, freshly baked nila everyday. Oh. Make a joke. Para yun, oh. Kape. Mang snack ta. Kaunta. Kabastos na ako. Ako mangagda. Asa may mo ha? Nari, hungit. Nga. Mana? Okay, ako sa pula. Bastusan ako mangagda ninyo. Kaunta.